Mayong adlaw mga kapatid, liway abas ni para sa News 5 Bisaya. Dili nagyod mapugngan ang pagsaka sa presyo sa bugas. Tungod ani nagmando si President Bongbong Marcos nga magpagawas o mag-issue og executive order aron magpatuman og 50 pesos kada kilo nga price cap para sa imported well-milled rice. Lakang ni sa gobyerno aron dili mosaka ang presyo sa bugas tungod sa epekto sa krisis sa Middle East. Kay kung motaas daw ang presyo sa petrolyo, sunod na gyud ani ang presyo sa pagkaon nga dili niya gustong mahitabo. Palapdan sad sa gobyerno ang 20 pesos rice program, paghatag og financial aid o fuel subsidy ug pagpanawag sa manufacturers ug retailers nga dili napatasan pa ang presyo sa sunod nga buwan. Mao sa lamang kani atong balita, magpadayon na sa pagbantay sa social media pages sa News 5 para sa uban pa mga balita ug update. Amping kang tanan.